Hello guys, welcome to my video. Welcome to my vlog. For today's video, we are passing San Fran. Nagibutang na ako sa imong. Hello, busy ang San Fran. This is Agora Market. Ayan, oh. Unsa man ni siya tagbo? Morning San Fran guys, busy karon. Daghang motor. Uso ang motor diri guys. Ayan oh. Asa man na sila padunghan? Naa sila paliton. Ayan guys, busy ang San Fran kay murag na ay tagbo. Oh, nagpractice. Oh, na ay mga market kay Sunday. Busy kayo. Oh. Asa man mi? Mga baligya? Oh. Kanang sugar cane. Sugar cane kanang mga kanang kanang daw ba cotton buds na Fairy floss? cotton candy. Fairy floss. Okay, tana. Uban mo ni Tana. July katong July. Sama. Asa man ta molusot? Adto mi guys palit og balot. Nami sa San Fran, mauning pinaka-center diri sa San Fran, pinakalungsod diri sa Camotes. Mauning Agora Market ni nila. Ayan, Agora Market. Magpalit mig balot kay dalo na mo sa beach. Kaya ako ni sila ipa-challenge. Kinsa gyud pinakaisog mo kaon og balot. Ayan guys, oh, market. Dito ka te. Patag balat dito. Oh, dito ta. Diri di ay sila magkuhan. Kano sa man ni mahitabo ning ilahang pagpractice. Hala, nag-helmet pa ko, wala ko kuha. Okay ra mo gyud pagparinit eh. Mo kay Korean na. Ginoo ko. Yan kay mga puso, naidaghan mga puso oh. Kaysa Domingo man ron. Biwok ni diri guys, biwok. Pagpila man ang balot? Lay. 28 pagoro. Ha? 28. Pila tong paliton? Ikaw. 20? 20 ka ba? Ay, mga street food. Maligya, quick. Mga balls. Adi harang balot. Sige, 20 ka buok. 20. Pagkuha po og 5 ka Pinoy. May Pinoy din. 17, 15, 18 plus 18. Ay, nag-date. Baywalk ni diri guys, baywalk. Busy kay Domingo. Busy ang San Fran kay Domingo tabo. Tuara. Flat? We are going to Santiago Beach. Ganahan po ko sa dinriver ni Iboy. Kay Kalmara.
San Fran ni guys, San Fran in Camotes Island, Central Visayas. Lahos lang daw, lahos. Straight. Straight lang daw, lahos. Ha? Oo ba? Nakaari na ka? Kung saan may pangit ka na libak-libak. Wala ka sakit na ba ang kuan bilahan. Ano wala manikuan na agoy. May gani kay di ko buntis. Agoy. Uy, pangit bitaw di mayo ni sa ligid. Liberty Bible Baptist Church. Muani mo din ipermihan. Bisa gabi. Nindot mo kung hapon na gabi ba kay ha? Uy, sure. Good speakers. Oh. Ito, nindot ang daan. Ano, diri man tani abi. Mau lagi ng shortcut lagi. Pangit man agay. Sakit sa pisong. Mavirginan ta diri. Ha? Naay ni una sila ni Mami. Si Auntie ang dafa. Aba nagsunod sila nato. Si July. Si Ibuyog, si Jai nagsunod nato. First time pa nina ako nakita taga Santiago, gina siya. First time pa na ako siya nakita. Kung kailanan niya. Iyang bana, kana si Donald. Ay, salamat. Thank you. Ay, sakit. Welcome to Santiago Beach. Asa may mayo? Bisag asa? Asa man ang gusto ninyo? Yes, wala man ang cottage. Sige. Sige, asa may mayo? Table. O sige. Sige, tato na dito. Guys, this is Santiago Beach. Sakit sa akong kuan. Ang helmet. Imili ra helmet.
Guys, this is Santiago Beach. Tara, Santiago Beach. Na sila church diri.